Panultihon Kapitulo 3. Tambag alang sa mga batan-on. Anak, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo, hinumdumi kanunay ang gipabuhat ko kanimo. Makahatag kanimog taas ug mauswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. Ayaw gayod isalikway ang pagkabuutan ug pagkamatinumanon. Ikwintas kini sa imong liog ug isulat sa imong kasing-kasing. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios ug ang tawo ug makabaton kag maayong panabot. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Ayaw pagunahuna nga maalamon ka na gayod. Kahadluki ug tahura ang Ginoo ug isalikway ang dautan. Kung buhaton mo kini, sama ra kini sa maayong tambal nga moayo sa imong mga samad ug muhupay sa imong kasakit. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Anak, kung pagtunon ka sa Ginoo, hatagi kinig igong kabug-aton ug ayaw wada ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Kay badlungon sa Ginoo kadtong iyang gimahal sa mga badlungon sa amahan ang iyang anak nga iyang gipasigarbo. Bulahan ang tawo nga may kaalam ug panabot. Mas daghan pa ang makakuha gikan niini kaysa plata ug labaw pa kini bili kaysa bulawan. Bililhon pa ang kaalam kaysa mga alahas ug wala gayud labaw pa niini. Ang kaalam maghatag kanimog taas nga kinabuhi ug maghatag usab kinig dungog ug bahandik. Ang kaalam makahimo usab sa imong kinabuhi nga anindot ug maoy magtultol kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang kaalam mohatag og kinabuhi ngadto kanila nga magpabilin diha kaniya. Gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang kaalam. Gipahimutang niya ang langit pinaagi sa iyang kahibalo. Ang iyang kaalam maoy nagpadagayday sa mga suba ug maoy naghimog ulan gikan sa mga pangano. Anak, ayaw gayud wad-a ang imong kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw sila isalikway. Maghatag kini kanimo og kinabuhi nga anindot ug malipayon. Dili ka maunsa sa imong paglakaw ug dili ka gayod madagma. Dili ka mahadlok kung matulog ka ug mahinanok ka sa tibuok gabi. Ayaw ka balaka sa kalit nga katalagman nga sama sa bagyo mudangat ngadto sa mga dautan. Ang Ginoo mao ang magbantay kanimo aron malikay ka sa kadaot. Dili kaniya pasagdan nga mabitik sa lit-ag. Ayaw ihikaw ang mga kaayuhan ngadto sa magkinahanglan niini. Ilabi na kun aduna kay mahimo niini. Ayaw pahulata sa sunod adlaw ang imong isig katawo kung mahimo mo ang pagtabang kaniya karon. Ayaw paglaraw bisag unsang makadaot sa imong isig katawo nga masilag kanimo. Ayaw pakiglali sa walay lamang hinungdan o kun wala siya makahimo kanimong dautan. Ayaw kasinahi ang bangis ng mga tawo ug ayaw sunda ang ilang gibuhat kay kasilagan sa Ginoo ang magbuhat og dautan pan ang mga matarong iyang panalipdan. Tungluhon sa Ginoo ang panimalay sa daotang tawo pan panalanginan niya ang panimalay sa mga matarong. Bugal-bugalan niya ang mabugal-bugalon apan kaluy-an niya ang mga mapaudsanon. Makadawat og dungog ang mga maalamon apan ang mga buang-buang maulawan.